sa tuon ng santos na simbahan. O Ginoo, ang gahom sa Espiritu Santo, nga nagbalaan ng Maria, ang inahan sa imong anak, magsantos unta nining mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw, nga ang gihanad nining altar, kini ang gipangayo, pinaamin ni Kristo nga mong Ginoo. Sa pagkabanhaw sa iyong Kristo, ipulong-buwang mo lang ng Maria, sa talagsakong kalipay, o sa katingalaang pagi, hibayaw mo ang iyang pagtubo. Diha sa pagtubo, nanakmon siya sa iyong anak, o diha sa pagtubo, nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog na pagtuo, nagulat siya sa adlaw sa kahayan o kinabuhi. Kano sa ang tibuok kalimutan magmayang, human mahanaw ang gabi sa kamatayon. Ug ang kabugason magpunong sa kamusong sa simbahan, sa kalipay sa daing na pagsugat, sa iyang walay namatayong Ginoo. O pusa, mubalik sa mga kasing-kasing na pulong sa kalipay, sa Pasko sa pagkabanhaw. Luyog kami sa mga anghel na rulog sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa iyong himaya, diya sa usa ka